Dali na, mag-vlog ta, oh. Gwapa kayo siya. Wow. Sana all. Cute lagi na yan, para ni. Ang ganda ng buhok ko, guys, oh. Bagong gawa. Sali ka na dito. Yung kaibigan kong maganda, gusto niyo siyang i-add sa Facebook, add niyo lang siya doon. Kasi magaling siya magawa ng buhok. Tingnan mo, oh. Kinulot niya. Look at this. Kasi pumunta siya ngayon dito kasi Friday. Tapos yan. Ginagawa na yung buhok. Ang ganda-ganda. Maganda ba? I-flex natin. Yan. Taga-jinsan yan siya. Nakaba? Oh. Taga doon yan siya. Siya ang ganay story ito eh. Siya lang ang malakas sa kanila. Pasali kasi yung vlog. Tingnan niya. Hi. Ang ganda-ganda niya, sexy. Yan, laman. Malaking bell-bell. Yan, laman na laman. Tingnan mo. Ganun, yan lang ang malakas. Asan ba naman ano ito eh? Diyan sa YouTube na. Sana on. Na-find ko na-click sa YouTube. Gue sa itong YouTube good. Bisaya ni siya, guys. Bisaya diha, be. Tanaw na to, be. Bidaw. Check na to. Bisaya na Bisaya. Sayaw daw, be. Kitong tanaw. Ay! Nagubo ko dyan. Ano di ka sayaw? Sayaw ba? Kara bakit ano ito sa jinsan? Mauwa pa gina siya eh. Ay, si uwo diha. Guys, paki-subscribe ang kanyang channel. Yan. Nag-promote na. Nag-promote na siya. Nag-promote. Ay. Maghimo po na sa iyang YouTube. Mga sunod bulan siguro. Mga sunod bulan, himo ka? Pag makahanap ng apam. Oh, pag nana daw si Apam. Ang iyahang gi-scam, unya nang maabot. Mabutay pa to. Na kay gi-scam? Wag kay gi-scam? Luoy pod. Ayaw po gi-scam. Iskaw mga gwapa mag-scam. Dili. Basta mga gwapa gani, mga buutan na sila. Asa ka kakita mga Bisaya di buutan. Mga buutan mga Bisaya. Mga ulog amo. Ang Bisaya buutan kini Bisaya matulog. Kani guys, mukaon nig amo. Ayaw na ninyo decline taon maluoy mo. Mukaon og amo ni Celinda Tata Mindes. Butan kay may alam may bikla kay biklo. Biklon gani na. Di gimapugnan. Kusgan pas tiger. Lami nagmakahunat. Kanindot sa akong buhok, oh. Kulot-kulot. Sus, rasa ka nang hitaan eh. Si Heidi lang may gawa niyan. Ay, si tago-tago na ba? Kaya sa mga kita di mag-apam kung mutago ka. Ay, sige tago-tago na. Hadlok mo ninong kag-apam. Pag-hadlok kong apam ba? Ganahan, hindi kong tanaw ng apam. Kisay single dia guys. Paki-comment be. Kaya itong isin sa messenger. Aray, ginaw ko.